Sikan sa kuros lang. Ang makasasala nga to sa pagkawala, apan pagtawa ko na bati niya. Og ako kilala niya nga to sa turel niya, og karon na ako sa aleluya. O himaya kang Jesus magsinggit, aleluya. Ang pagdaig sa manluluwas isinggit, kay kalang nagbubinuksan nga to sa kaymaya, og magapuyo ko sa aleluya. Bisan libutan ko sa pagkadla ni kalibutan, apan dili ko masina kanila. Kay kalag na nagatutok sa dapit nga mahayan, og karon na ako sa aleluya. O himaya kang Jesus magsinggit, aleluya. Ang pagdaig sa manluluwas isinggit, kay kalag na ko binuksan ato sa kaymayaan, og gagawin ko sa aleluya. Dini ang adlaw magsigla, kalangitan mahayan, walay dapit alang sa masulugon. Kay kalag na ko hukom gayon sa mga pag-awit, og karon na ako sa aleluya. O himaya kang Jesus magsinggit, aleluya. Ang pagdaig sa manluluwas isinggit, ay kalag na ko binuksan nga to sa kaymayaan, og magapuyo ko sa aleluya. Og sa pikas nga baybayon, og sa himayang dayon, og sulok sa hulga na labang ko na. Magsinggit ko o himaya sa ganghan sa langit, og karon na ako sa aleluya. O himaya kang Jesus magsinggit, aleluya. Ang pagdaig sa manluluwas isinggit, kay kalag na ko binuksan nga to sa kaymayaan, og magapuyo ko sa aleluya. Hallelujah! Praise the Lord! Praise God!